Kung nangali sa akto, madinay na naman, oh. Linganaan. Hain pa dyan ang hinugaw. Na inubos muna. Puro hilaw ang tada. Alat ka naman. Tagadi naman siya bagat naman ini. Ano daw naman kayo ni ang plano kan mabayawas kung ini? Nahiling mo baga naman ah. Alat ka naman ta. Masisisilaw naman ini. Nagbubuot na naman kang bako niyang tanom. Yug-yugon mo baga yan. Una niya, dahil naman ako naghihiling. Wow, nagbagang kaon-kaon mo naman dyan, Gat. Iyan sana naman ugareng ang pigsasabi ko. Napigpapahirinog ko nga ni ang bayawas ko ngayon. Ininutan mo na naman ako pagkakangkaan. Bata pa bulituhong kuan. Haluyo na panahon na dahil ako nakakatanak kibayawas. Biyo na akong pigpanguragang kang kahalat ka iyan. Pigpapangiling ko tabi. Nata naman tabinutan mo. Naman ako nagkuha. Natada, saradayuton. Norin. Tigiling ko man sana ini. Pighiling ko, amog-amog ka kasubago ko pa, inahiling ko. Mariraw. Ah. Siyempre, hinalon mo na tulos. Hinalon mo na tulos. Amog-amog. Amog nga, dua-dua, kasubago sunahiling kong ipig salpak mo sa ngimot. Inugo na pati, yiluho na. Iba man tigiling mo, iba man nahiling mo. At ang ikanganay, nahiling ko na nga sa akto, madinay na naman, oh. Linganaan. Hain pa dyan ang hinugaw, na inubos muna, puro hilaw ang tada. Ano dami ako nagkuha? Ano na, amog-amog ka pa nga na nagtataram ngunya na. Ano man amog-amog gani? Kunyaw sa ngimot mo. Asa ba ko man niya oh. Bayawas nga niya. Mas maris. Natanan ang ugo mo ang. Bayawas. O na kaya na nga ni. Sabi ko nga ni sa imong. Bayawas ko nga ni. Dapat ka nagbuot nga ni. Taday man nga ni ho. Ay. Ho. Ay, mandigdang bunga. Dahil naman kibunga. Dahil na nga ning bunga. Inubos mo na. So, bagong takapabig ko pala hiling. Turabon nga. Hinugo na nga. Ano na? Maski na sana. So, dahil man ako nagkuha ka ini. So, kag sa diri, dahil na lamang lugod na katan. Nailing mo. Para nagsapa-sapa lamang kita ka una. Ano, ugbos? Oo. Ano, matapikakan mo pa. Pati ugbos. Dahil kang patawad. Nakaluan. Ano ba naliling ugbos? Tigpangilin mo, dahil ako nagpambayawas na bunga. Ugbos ang pigkaon mo dyan. Nakikinga ng kuminoa dyan kan mga hinog. Pigano mo kan. Para idadapog kinita. Nag-i-reslide baga siya bagat kan sarong manggiyo. Idadapog ko ini. O pandapog. Siya rin kayo niya. Kairak mangkiyabaga. Pandapog ko muna. Ayaw? Nakikinga kuminoa dyan kan bayawas. Ay, baka bayong digdi oh. Taman kibunga. May 13 ako dyan na nahiling kasubago pa sa ng ama yon. 13? 13 nga na eh. Kung di tayo kanya ang digdi oh. Siyempre ikaw lang masautang ka oh. Kung di nag-reslide ka palang kay Rakban sa imo. Garot na lugod para nagkuha kong pandapog oh. Pandapog ko yung digdi ka na. O di malalugod di sure. Mali din ang una ka. Ano na? Sige pag-ugbasan na dyan. Maski na sa nabayawas. Tigpangilin mo. Sorry na nga na eh. Pandapog, bayawas da. Ang para isiring ini sa lugad ha.